Uy! Na may pulta by 5 rin? Litso na tayo, mamaya itong tuyo. Sige. Grabe, boss. Grabe, upay naman magbisita no? Oh, kay kini man kung naupa sikat kay ni mao bitaw ning ako gining gipanindutan diri kay tungod sa mga daghantag mga bisita nga muari diri. Oh, kana mga turista na mga nami madagang mga laag diri mo nang ato gini siyang paninduton. Uy. Nara murag mo aning kolektor no. Basin. Kay murag ari ta bayad sa interest ani no. Mura. Sige. Basta. Ikay kolektor na boss? Dili sir. Siya may tagiya dire sir. Siya tagiya ning Mount Naupa sir. Sir, may ngodto sir. Unsa may ato sir? Oh, naa lagi mi ta dire sir kay nami nakuan na nang Mount Naupa nga suruyanan kuno niya ganahan sa may makasuroy ba. Na may entrance di ato god. Ari may bayad di ani nimo. O tinuod na sir nga natay pulta nga 25 sir kay para mo na sa atong maintenance sir niya. Kanang para po na po sa puno sa atong pagdevelop sa atong lugar sir kay kini gud akong lugar sir ako nang ginahine og develop. Ya sa pagkat pa lang niyo daan sir wala na okay na mo escalator makasakay na mo sa escalator. Ako na ni siyang hinahinayan og develop mao nang mo sorry mo dire sir dili pud mo kamahay sa akong lugar. Sige sir. Bayad mi sa entrance sir tag by 5 so duha mi ka box kwenta mga tagad. Parents. Ako'y bahala na. Kay ikaw may kwartahan ng duha. Nindot kay diri niya gagmay kay pulta no. Bitaw. Kasi na akong ganahan diri nabita yun. Oh sige sir nya sa dipata mo sod sir kanang lagbok lang sa mo diri sir ha para makuha na to kung magadiin mo or kinsa inyo pangalan. Ilagbok lang diri sir. Isuwat lang dire sir ang inyong kwan, name, address, contact number sir. Ari ninyo isuwat dire. Sige sige. Sir, dara ballpen sir. Okay, Renz. Chris Brown. Sige. Eh, boss. Sige, amping mo dito. Salamat. Last mo dito boss. Paghinay mo sa escalator ha. Grabe, nindot ta rin nakita, no? Kita ka naman si Bob Cebu, ah. Yes, ah. Nga, nalimot mo ita. Di ba niana mo to si Serens nga? Hinday na tong sakka na escalator dire. Pero tanawa. Mao bitaw da. Sige nila kaya ato na yung padayonon ng sakka din asa ni tama ni hagdanana ni. Nara. Oh, maluya yung tanig dinangas niya atin ni abot. Taasa. Ganun ka? Kutas kayo? Wa ko maana og kat-kat ning taas king hagdanan ba? Muro ko kakuyapon. Nay maayo rins. Bahon na natin ka, di para makaabot yung tas tumoy sa Mount Naupa. Sige. Sige. Ni. Terus dinduta. Renz, bahalag luya kay ko basta na makasilpi lang ta sa tumoy sa Mount Naupa. Okay, smile. Daghan kita pangsita sa. Mo bitaw nya relax kay akong lawas to kay naagid ka ba mo kuan gyud ka mo suportar sige ka nako. Maamo gid ka. Sinilduan gud ko nimo. Trabahoon ko na buluhaton na nako. Sakto gina imong gibuhat sad. Yun na pahilo. Kuno nga sana imong hilot yabi. Kaya atong surbihon akong mga tao dito. Tara, kuig ta. Surbihon na to kung may ba sila pagkatrabaho nila dito ang atong mga ipangsugo. Tara. Sige. Ako'y Dani. Sige, dala. Tara.
Panindutan ba karon sila sir? Mo kita na gigi-prove nga. Ako gigi panindutan diri. Awon. Kain pa'y ato ba? Ano naman boss? What nila mataod ang eskalator? Bitaw boss no? Pag hindi masugdan boss. Ang sagot ng mga tao na boss, ka mga tapulan ko tao na. Aha, kagini mga tauhanan niya eh. Asa ka ni nanago ron? Be, surbihon ta. Tara, Tana boss, abante ta. Meanwhile, Sama dapit. Hindi agawa mo. Kayo bayabas eh. May ka nagastaas. Ay panguhit diha kay yahay tagmaning kamo. Pagdali kay matang tagbuhusan eh. Patay kitang buhusan eh. Yati ni. Ah. Mangula sad mo eh. Ako na lang. Di na siguro ta makita ang buhos mo eh. Ah, porti tagupa. Oy, di ta makita Andre ang Grabe to. na sa agi na ko nga to. Ah, grabe ka puya guna nga gagmay atong dahon nga masagbot atong gipangguna porti pinuha. Katapoy guna tago sa toy. Singot kay ko. Yan lagi. Ano to pago. Jum. Nasudas akong una ba? Ngano kang gitawag ni siyang naupa no nga? Unsa kay istorya niya no? Gitawag mag naupa. Anak mo gud siya yo. Panahon sa akong lulo pa gyud. Ang istorya gyud ning Mount Naupa. Kuan man na, ayo pagtuuan na kanang ingon nila nga maong gitawag ning Mount Naupa kay nay daghang nasakpan nga nagkuan. Dili na ako tuwason kay kuan lang. Ayo pagtuuan na. Ang Mount Naupa mao nang gitawag na siya. Tungod na siya sa kanang motora kana motora kana kita motora kana. Oo, tod. Usa may istorya anang motora day. Anak man gud na siya yo. Kabantay ka ng kun nga gikob. Kanang kun ba? Kob na siya. Kabantay ka na yang pormano, murag kun. Oh, mao na siya. Kuha na siya kanang bulkan na siya sa una, bulkan. Pero di na sa maaktibo, di na to kuyawran nga mabuto. Ayaw, di na to. Di ta magkuyaw-kuyaw ng mabuto. Kuha na siya, patay na siya nga bulkan. Mao na siyang gitawag og Mount Naupa. Mao na siya pinakataas nga bungtod diri dapit sa naga. Mao na siya. Aw, mao ba? Kipauli kay istorya ni nga tuon kog upa na nga dagang nga tao diri. Ako pagtan-aw diri grabe sa dagang namuyo. a few inches later. Hoy! Naari mo dia ha? Ako yati. Tagad. Tagandagan pa mo ha? Dako kay kog sweldo ninyo, wa pa dito ninyo matao tong eskalator. Hoy, kamon duha. Ay, basta mo. Naari mo diri tago-tago ha? Ka mga tapulan gito na ng mga bahanti mo ba kay ko ninyo sweldo? Ingnan ta mo nga pagtaro mong trabaho. Tag 50 mil inyong buwan. Be, papungon mo. Ha? Asa inyong mga uban niya kauban, ha? Tara. Uban na ikonyo. Tudluay ko nyo asa na nago yung mga kauban uban. Tara. Sige, una mo. Tako kay kog sweldo ninyo nya. Magtago-tago ra mo diri. Laos. Tara, hilot ha, hilot. Ay, yung kalaki diri, nga magtago-tago ra. Boss, kanang init ka gini nga boss. Una mi pahuway sa mi samding sa di ka mohatag na mo pahuway re boss. Okay ra ang pahuway, dili ingon nga pahuway na lang tibok adlaw. Be, tara. Ato na yung patatuan yung kauban-uban. Asa na nago na pita? Asa naman? Gini agawa mo. Boss! Dara mo sa kauban mo sa nagdega. Nanginghayang inahak. Mao din inyong kalaki diri ha. Magtugtog diri mo diri. Pamangon mo, pangon. Wang nga boss. Alimungawan mga boss. Nagtuo man kog nagsige pa kog guna, nakatuog man day ko. Alim mo ngawas mo kagaral. Sige. Balik mo to sa trabaho. Di mo mauwaw. Daghan kitag bisita. Dako na kitag improvement sa ato ang Mount Naupa. Ya mao na inyong binuhatan magtugtog ra mo. Balik mo to, balik. Kauwaw lang mo da. Sige boss.
Ayaw na nag-usbay yung mga batasan ha, kana magtago-tago ra nga, patrabahoon, magtago-tago, magtugtog pa. Kauwaw lang mo diri da. Balik mo nito, balik. Yatis ha. What's up mga kahit? Karon mga kahit no, na may shout out mga kahit no. Usa pa mga kahit no, nagpasalamat na mi sa tagiya diri sa na Mount Naupa no, kay gipahangyo jud mi sa amo ang kulta diri no sa Mount Naupa. O daghan kayong salamat sa pag-invite sad namo sa among ibuhat nga video diri. Daghan kayong salamat. Og shout out. Shout out namin nila ni Felix Raya o ni Misay or Misay o Misay. Basta kamo labot sa Misay. O ni Aliana Rose Danieles o Alma Danieles watching from San Fernando, Cebu. Shout out ninyo da. O sa kwanay Bukid Barkadas. Shout out. Super tayo sa daan ninyo ang Bukid Barkadas mga kahit kay nindot po na ilang mga video no kay daghan pod Lingaw. makatunan dia og lingaw pod. O Sige. sa kwanay Wamar family from Karkar. Shout out. O sa kwan Pulungo Brothers Vines. Shout out. Shout out ninyo dia. O ni Allen Canonigo. O shout out ni Mel Tyron. O ni kwan Ma'am Carla Jane Candol. Shout out. Shower out. O ni Allen Smith. Shout out. Og naman ko shout out mga kahit no, shout out ko ni Shelly Raguanta og ni John Paul Dublin. Shout out. Good. Next. O shout out din ko sa atong view no. O dara atong view. Dito. Nindot, yapil ito Leo. Leo. O dara o. Amo boss. Kana. Shout out. O kato. Shout out din. Don't forget to click the subscribe button and click nyo na rin pati ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming videos! Wow! And that's all. Goodbye!